Mangita kog daghan palwa para akong baligya. Lisuda akong pubitoy. Daghan na kayo akong kahoy bay. Pabaligyan ako ni, makakwarta na ko. Palit kog bugas ug sardinas. Nag-unsa man na si pare dira. Adto na ko be. Pare, nag-unsa man ka dira? Ngahoy ko pre, para akong gibaligya. Wow! Asa man na nimo ibaligya pre? Lain pud sa mall ibaligya. Unsa? Sa mall pre? Binuang man na pre. Sige man ka pangnatana pre. Kapoy na biya kayo ko pre. Tabangan ta ka pre, pero bahin ta sa ganansya. Bago pa gani ka pre, magtunga na dayon. Ana man ang business pre. Ah, bahala ka dira pre. Wala ta ko pre. Huh, daghan na kayo kong kahoy. Daghan na tagkahoy pre. Inuang man na imo pre. Karon manggani ka nakakot. Korpo man ta pre. Basta korpo good pre. Tunga guna. Mao ba pre? Ayahay ba nimo? Dugay man ka nag-iingon sa ako ha, pre ba? Nga mga day ka. Bugoy jud ka pre ba? Nag-unsa man ang duha dira o. Naana pud na yung mga plano ba? Adtuon ako be. Sama na to ni baligya pre. Ngita og tag buyer pre. Unsa man na? Unsang bayar na ko nadunggan? Ay madam, baligya namo ni among kay madam. Ah, nauna pag turya si pre. Buot-buot magbaligya asa man ninyo nagikuha. Dito sa Kalubinan, madam. O madam, kami nagkuha duha ng CD madam. Bariton man siya si pre bay. Tigom na ako ni madam para makabaligya. Unya, kaila mo, kinsa tagyan ng farm. Ako, madam. Kaila ko, madam. Kaila di ka pre? Ay, saba, pre. Kabalo ba mo? Akong mami ug daddy ang tagyana. Unsa madam? Inyo din eh. Patay, ila madam din eh. Kanang gibuhat ninyo, kawat na. Pwede ta mo ipapriso. Ayo pod madam. Natambak raman ni dito madam. Patay, mapriso man di ay mi ani. Madam, si CD lang nagkuha anak, madam. Wa ako'y labot anak, madam. Handami ka pre. Ingon nimo kita duha ni. Di ko lang man to, pre. Wajud kay klaro pre. Ora jud isa mapriso pre. Wadi kaya pila na pre, CD ra di isa na. Wala madam, si CD lang gud na. Agyan lang man ako na siya. Grabe ka pre ba? Ilaglag na ko nimo ba? Si CD ra di nagkuha na ha. Karon ka CD. Maluoy ka sa ako, madam. Mahuy ko, madam, para akong baligya. Para makapalit ko bugas, madam. Nay sobra. Makapalit ko sudan. Basta ako madam, ako labot anak madam. Makapaningkamot man ko, madam. Wala man si mama. Ug wala po si papa. Walay mabuhi sa ako, madam. Kung dili ko madiskarte. Luya dahil niyo mo CD no. Isod yun CD pagway mamagpapa. Ako gani, naaman ang takoy mamagpapa pero sige gabrod. Mura man po duwa ako'y mamig daddy. Itaw, madam. Wala tay ginikanan. Luoy kayo tano. Ah, anali na ang CD, hatag na lang ako na sa imo tanan. Pag mabalik yan ng CD, palit nagbugas ha. Unsa, madam? Ihatag nimo ning tanan? Sa kuha? Patay, gihatag ni madam. Oh, CD, imuha na na. Ikaw lang bahala na, maulit na ko ha. Salamat, madam. Yes! Ihatag ni madam. Unya, pre. Muulit na ko, pre. Naulawan jud si pre.